Si Congresswoman Didi Cagas, mga igala, nagtawag na to gahapon. Good morning kang Yan Arellano. Good morning. Happy watching. Okay, once again, si Ma'am Didi nagtawag sa to kagahapon. While nata dito sa Davao del Sur Coliseum, nagtambong sa convocation kundi ng host ang Legislative Office. Matod pa ni Congresswoman Didi Cagas na Mike siguro agad ni kay dona pay 1.3 or 1.5 million pesos ang pondo para mahuman ning tuiga. 1.5 million pesos nga pwede ninyo nga ma-avail katong dunay mga sakit sa kasing-kasing, dunay mga diabetes sa pagganitong uban, katong mga gipang dialysis. Usbo na ko, kinsa to mga gipang dialysis, kinsa to dunay sakit sa kasing-kasing, dunay diabetes, adto mo sa Kapitolyo. Ato sulayan may galang matawagan na to ang staff din ng NAA, sinaligan din ng NAA ni Congresswoman Didi. Kanin daw, sulayan daw na to ni. Good morning, Ma'am Sol. Good morning. Ambush interview ni live. Live ni live. Atik niyo. Lagi. Yung sito yun ni mo, Mike. Live bito ni. Ay, live lagi na live ka. Live ka sa Dito Ronda yun mo ba? Provincia din sa 94.3 Charm Radio. Ma'am Sol, good morning. Morning, Mike. Ako lang pangutan naman kaya kung maghunaisgutan ka karon kay kagahapon nagtawag si Congresswoman Didi Cagas nga ipasiguro og anunsyo nga naa pa daw siya ay 1.5 or 1.3 million dina sa nagiubo mo ko excuse me. Diha sa room 1 nga pwedeng ma-avail sa itong mga kaigsunan nga dunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, o katong mga gipang dialysis. Katarak. Dialysis. Oo, katarak. Oh. Ma'am, usay himuon ani nila, ma'am? Wala sila, mag-comply lang sila sa ilang mga requirements niya. Dapat ilang mga requirements sila, mga original copy, yun. Dili na mga photocopy, di na mga Xerox copies. Bawal man taan ng photocopy. Kung magpa-photocopy sila, pa-certified true copy, yun nila. Okay, so magdala sila mga original copies sa unsa man nga mga kopya. Pananglitan kung kato ilang medical abstract, medical billing, kato ilahang quotation nila sa ilahang kung magpa-opera sila nya magkuan pod sila na sila request pod para sa ilang operation. Kung wa pa gyud sila naagig check up, ma'am. Magpa-check up yun sila kay saan man nato pa hatag og assistant kung walay wala sila nagpa-check up. Kay na diha makuha ang mga requirements, pa-check up sila daan sa doktor ang medical abstract ana mo nilay pakita. Mo na ilang ipakita para makakot pod og pilay amount atong ihatag. Depende ang amount, ma'am, kung depende sa sakit. Depende sa sakit niya. Pero daghan man tag maduulan kay kung dili makita po dito sa budget ni Ma'am sa room 1, naman po tayo budget sa DSWD sa funding ni Ma'am. Sa DSWD. Pwede po tayo makakuha og tambal sa, kung magpa-opera sila sa SPMC, dako po budget si dito, Congresswoman. Makakuha po tayo tambal sa itong Ace Pharmacy sa Jackstig. Sa funding po na ni Ma'am. Bali, daghan ang gipunduhan ni Congresswoman. Daghan, Mike. Sa SPMC, diri sa DSWD o sa ato ang provincial hospital. Pero sa provincial hospital na to, mga medisina. Medisina lang. Pero kining mga dinagko na operasyon, SPMC. SPMC ta. Pero kung naay mga mga tambal dito sa murang gamot or mga laboratory dito na dili makita sa SPMC, ina-assistance na to sa DSWD. Napasa na to. So dinha sa opisina karon, ma'am, sa room 1 sa Kapitolyo, ubay-ubay or
room 6 day, room 6 day. Oh, room 6. Pataka naman tayo. Room 1 akong room 6 room day, room 6. Oo. Daghan na gyud ma'am ang mga midangop sa tuwa dinha sa mga opisina ni Congresswoman. Ubay-ubay na jud may quick kay ngano closing of accounts biya ron niya. Kasagaran do naglihok ang funding ra jud sa Congresswoman. Mao So, gyud, ang nagpabiling jud ang funding ra jud ni Ma'am Didi. Murag Wala, mauna lang dapat gyud na kayo, ilahang dangpanan karong mga panahon na. Oh, ang dangpanan nila karon sa funding na lang jud ni Ma'am Didi kay SPMC, DSWD ug sa tuang map na to. Doon na ba advice si Congresswoman diha, Ma'am Sol, nga tanang muanhi dinhi dapat serbisyuhan tanan way pili basta kay naay requirements. Wala gyud siya pili may kay nga naman dili man ta pwede mamili og tao. Usod sa nay manhi dire kay nanginahanglan man tabangan jud na siya. Okay, sige. So mawala na ma'am akong tuyo kay para may balaan ako katarak, katong dunay katarak, dunay diabetes, dialysis ug sakit sa kasing-kasing. Room 6 di ay sa Kapitolyo adto mo diha. Room 6 sila mag-una may kay one man dili man pwede nga dili mag-una kay mao may advice ni Sir Iri kay dili man mo pirma sa Sir Iri kung dili mag-una dito kay dili man maya makita kung unsa ilang mga panginahanglan kung sila mag-una po dito. Okay. All right. Ma'am Sol Facultad, salamat and good morning. Sige, Mike. Okay, thank you. Merry Christmas, Ma'am Sol. Si Ma'am Sol dito sa Guanron. Ambos interview to. Asa kabalong ato siyang giiri, ha? Automatic nga to matawagan na to na sila kay dali ram ni sila matawagan.